sa karneng manok ug baboy sa General Santos City Central Public Market misaka. Presyo sa isda gipaabot sab nga musaka kini tungod sa nihit nga supply. Ani report ni Efren Mamak. Nakasinati og nihit nga supply sa karneng manok ang General Santos City Central Public Market sukad pa niadtong bispera sa Pasko. Gani dunay stalls nga walay display sa whole dressed chicken, hinuon dunay choice cuts. Apan, misaka ang presyo sa matag kilo sa manok nga karon 280 pesos per kilo na gikan sa 240 pesos. Sumala sa ubang mamaligyaay, sa mall na lang sila nagapangumpra aron dunay mabaligya. Kulang ang supply, tapos kada panel, depende lang doon pila ilang mabahin sa planta. Dili gyud siya ingon nga pwede ka maka-demand kung pila imong gusto. Manguha na lang sa mall, sir, mo nang mahal mo ang pasa. Sukway kuno ni atong December sa miaging tuig nga daghan ang supply sa manok, samtang nagpabili ng presyo sa ubang parte sa karning baboy, gawas lang sa pork belly nga sagad ginapalit karong holiday season kung asa gikan 350 pesos per kilo, karon 380 pesos per kilo na kini. Walang ibang kaming pinataasan ng presyo kundi yung part ng belly kasi yun lang ang in demand. The rest is still the same except sa part ng belly na dati 350 ngayon 380 na. Hinuon bastante ang supply sa baboy sa General Santos City. Samtang gipaabot sab ang pagsaka sa presyo sa isda kini humanda ni hit matud pa ang supply tungod gamay ra sab ang nanagat atol sa Pasko. Ang isdang tulay o matambaka ana pa karon sa 200 pesos per kilo. Ang pasayan 360 pesos pa ang matag kilo. Ang king crab 700 pesos pa ang kilo apan posibleng mosaka kini ngadto sa 2,000 pesos ang kilo samtang nagsingabot ang bagong tuig. Saya pa mamalit na ng taon kay paabot ni New Year mahal na ni tag 1.8 na tag 2,000 ng king crab. Naanad na matud pa mga mamalitay sa pagsaka sa presyo tungod sa sunod-sunod nga selebrasyon sa Pasko ug bagong tuig. Tama naman, sir. Medyo taas-taas kamay karon. Okay raman sa kuha, sir. Anak man gyud. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.